before ta mo atog MP2, unsa day gamit ani atong regular savings, ma'am. So Yes, po. since nagabayad ta og regular savings, pwede nato ni maloanan, no? So since gikan sa ato ang regular savings ang 80% sa atong loanable amount sa multi-purpose loan and calamity loan. So kung magsige tagbayad bisa pang wala tay trabaho, maka-apply gyapon ta og og multi-purpose loan. So connected gyapon siya. So kano sa pud nato ni magamit if in case na mo retire kita, no, or mag-abot tag 15 years or 20 years member ni Pag-ibig Fund ug other pa na mga health issues, pwede gyapon nato kini ma-withdraw ang atong regular savings plus ang ato ang dividend rate, no. So since government guaranteed kini siya og tax free. So mo na ang nakanindot sa Pag-ibig regular savings. So napod tay giniingon no og kanang short term siya since ang iyahang maturity is only for 5 years. So mo na ang ginatawag natong MP2, no, or modified Pag-ibig 2. Unsa man kini siya. So actually ang iyahang maximum ani is 5 years. Lock in ang ato ang capital ani na minimum of 500 pesos, no. So wala siya actually naana siya limit, no. Pero ang limit niya, ma'am, is up to 10 million na siya per member. So, ang atong buhaton ani, ma'am, is nasa duha ka preferred dividend payout, ang annually and 5-year end term. Okay. So, ang annually, it means sa yearly nato i-claim ang ato ang dividends, pero ang katong 5-year end term is after 5 years na nato i-claim ang capital and dividends. Pero for annually, i-withdraw nato ang ato ang capital after 5 years na. So lock in gid siya within 5 years ang atong capital. Dili nato siya pwede mo withdraw unless lang kung emergency. So natay ginatawag og pre-termination sa ato ang MP2. And of course, no, ma-enjoy nato ang higher dividends dividend rates niya, ma'am, unlike sa atong Pag-ibig regular savings. So like 2022 ang atong dividend rate is 7.03%, no, sa ato ang MP2 and 6.53 sa ato ang sa atong regular savings, no. So government guaranteed po ni siya, tax free, and of course dako gid ta og maginansya ni ani sa ato ang MP2. And of course sa other na mga savings program, katong other na mga programs kay Pag-ibig Fund is purely na siya, no, sa atong loans, housing, and of course naapod tay multi-purpose loan na mga programs kay Pag-ibig Fund. Pero duha lang gid, ma'am, ang savings daw sa Pag-ibig Fund ato ang pwede ma-enjoy. Yes, sige. So savings gid ang kuan. Actually kani mga loans mga kuan na lang ni siya. Dili gid dapat imaw to ang tinguhaon, no? Ay magpag-ibig ta kay mag-loan ta. Okay naman pero dapat savings gid, more on savings if I may suggest. Yes, ma'am. Oo, Sir Germs, mangutana mi. Syempre maghisgot man gid tag savings, mas ingon pa nila masayo mas maayo, no? Masayo magsugod mas labing maayo. Sa atong mga members sa Pag-ibig Fund, sir, pwede ba pila ba edad sa pinaka bata na pwede mahimong member sa Pag-ibig Fund, sir? Correct, no? So ang edad mo magsugod na siya 18 years old 18 and above, no? So kung ikaw nag-edad na ka o for example 15 na imong edad tapos interested ka no mag-open o account sa regular savings. So actually naa magud tay online application. Depende lang kung naa siya age restriction, no, kung maka-create bata og less than 18 years old. So wala na mo gina-encourage na mag-create ta ana. So since ang atong ginamandato sa atong balaod is 18 jud pataas, ma'am. So para magsugod ata sa atong 200 pesos monthly na contribution. Sige po. So siguro kung yun ni ana as parents, pwede si mama na lang siguro si papa, ma'am, sir, no, ang maghibo og ganang inganan account. For example, MP2. Anyway, tama ba, sir? Yes, pwede man multiple ang accounts? Yes, ma'am. Tama to siya, ma'am. No? Since ang ato ang MP2 is multiple accounts man siya. So, for example, kung ikaw nakakitulo ka anak na minor age pa siya, so pwede ta mag-create og upat ka account. Isa sa ato and tulo sa atong mga anak na share nila. Oo, kanindot raon tanog dahil nga nga savings ang atong mga kabataan. Di gina nila mahilabtan kay after 5 years pag gid na siya ma-withdraw. Di po na mahilabtan yung nanay tatay unless na ay mga emergency ingon pa ni Sir Germs mga kasama. So, save na, sir. Sa mga dili employed, sir, kay kabalo kaning mga employed mapugos magidaan ni bisan di ta ganahan, sir. Mga kaltasan magidaan no. Di ba kita culture sa mga Filipino ang savings pero tungod kay employed ta automatic na siya. Sa mga dili employed, Sir Germs, pila gani ilahang monthly, sir, na kanang contribution para mahimong member sa Pag-ibig Fund? So pareha lang gihapon, ma'am, no, sa mga employed nga contribution. So kung
sa employer, kung employed sa members, employee, employer 200 pesos. Ang ato ang mga self-employed voluntarily or mga self-paying is 200 pesos lang gihapon, ma'am, ang atong minimum. Pero pwede nato i-upgrade, no, ang ato ang contribution. Minimum lang ng 200 pesos since mo lang na ang imandato. Since natin kabubuton nga ipataas ang atong contribution para pod maabot ang panahon kung mag-loan ta, so mas dako tag balon since 80% no gikan sa atong total accumulated value ang ato ang pwede ma-loan. All right, salamat kaayo Sir Germs, no?